Tipo, nang dodo nang nilo, hem cha dam juino. Imati Karbi, ang lam celar wo he. Ani siya nang puge, ang sing nang hang puti nang pa. Nalo susah pindah sih. Apa nang sa? Nalo dam ke? Ning hang lo, di dam ning dam. Ah, rit kilo, ang sa rilo. Pokok juga nih antara ke PISO KEMEN di Matiata. Jok kita na ko, nang api bidal ate. Nang tipo nang dodo thei ni thek thei ni le bong. Nang doon tek po bote. Nang doon tek tek po talaga ningi ding ding ba. Chona ni dai ni bang. Namo na, ni du ching ni ma. Namo na. Alam bang ke? Kai, nang lingjer pipen ni litum ning jang. Masih nang lipan lam pesi, nang cetan